Ako na si Fabian. Taga NHA Buhangin, Davao City. Gusto na ako mabati sa madlang people, Idol ug Inday. Ang sakit ug pait na akong kasinatian. Naminyo ko kay Lourdes. Ikasal mi atong tuig 2008. Dalipay ko tungod kay naabtan mi kupat ka tuig sa among kaminyoon. Di amin ang pakasal sa Huwes. Sikreto ang among pagpakasal. Secret. Tungod kay dili uyon ang iyang ginikanan. Wala sila'y nabuhat pa. Naminyo miyong nakabaton mi sa anak nga babae. Kanilaging watay na human. Ang akong pagpanarbaho kutob lamang sa kaswal. Makatrabaho ko tag unom kabuman, ang tag usa ka tuig pagkahuman. Mangita na puglaing kaaplayan. Samtang si Lourdes na sa balay lamang gabantay sa mong anak. Wa ko masayod nga nagpugong-pugong na lang di siya dolanday. Og dito na nagsugod. Ang kapdot sa kong kinabuhi. Wala pag yung taon yung papapabiyan yung taon Nuki. Saan ba taon yung ngayon gabiin naman na dapat pa magyapo kayong adlo pang walito ka pamunas dito tao. Okay na. Sinadula ng Jolene mababae lang ko. Magani na may babae dulag Jolene. Ganaan lang kong sumuyan. Wow, lagi na ba? Sige na. Saan ito nga? Abot na. Huwag yung palipa ko. Speaking of the demon. Pabs? Lords. Sa mga oras sa no? Quarter to 11:42 time to go naman niya. Asa mo kagikan? Wala. Itag trabaho. Unsa? Trabaho? Wala bang trabaho? Asa yung trabaho naman lakaw? Lay off na ko. Unsa? Naliyop na ka? Abi man ako continuous ng inyong inyong trabaho diya. Naliyop-liyop din na diya eh? Hindi ako regular. Casual na ba midto. Oh, basta mga merchandiser, mga promodizer, kuwan man na, rinyo-rinyo man na. Kasi jote-jote. Lahat na magod ang style na nanon kay re-apply ka sa tuig pa. Kunya, ang saan na ito kauno na ni? Magsalig lang niya po. Ikaw pabiyan, pagtarong pagod niya pabiyan? Ha? Nagtarong bitaw ko. Anong, wala lang yun ay ka, kabalo man ay kang liupunon ka, wala lang yun ay ka lang apply. Sa mga klase nga pag-amahan, oy? Ayoko question na sa pag-amahan, ha? Saan na mi dre? Mag-usap na magtinga mi dre? Tinga mi dre, magpabot yung mga walay gilala.
Ang mag-uol magapapas mo ka, nga duha man ta. Oh, kung ganun kita mapas mo niya ang bata. Balo ka na mataan na, pas mo na kay naong na dano. Oh, tama ka na maloyan si mong anak ko. Tanawa, oh. Didalan ko ni mag-Barbie. Anak kanila sa dyan sa kadal akong napalit kay wa magilain. More may gisale good. Oh, anak. Oh, so ikahatan ni mo anak, mga nag Barbie tali mong anak, be. Ha? Ikaw ba? Ikaw, ako na yung pagkasal ni mo ron, nga ikaw may nanganarbaho niya paguman. Wala, dili ka kapakaot mo, dili ka buhi. So, klase ka nga man, oy. Lourdes! Lourdes! Anak ka yan. Kauna lang sa kadal si mga anak. Nag-away na ba't mong mama, pe? Sa wala, nag-inunghungay lang misi mong mama, hunghung pa lang to. Pobre mo na ito pa, no? Anak, dili daw ta ng mga mahimo kang pobre. Kasi may gusto ni mo. Mahimo kang dato pero manamak ka uga katungod sa laing tao. Mas may na ng pobre na sa walay muta. Lourdes, matadyan ba kayo matuog ta? Ikaw, ayaw pa ko sa mukha, be. Ayaw ko sa mukha ba? Ay, kung gana. Di dyan, may wala. Ay, ko tanday. Ba't mong paabaw, murag na kugon, berting nagdapawa. Ay ba? Hindi na makapatanday. Sabi ka na magpatanday, di mo kita baho, gusto naman ka. Ha? Kasi ka nga, bana. Ha? Muli lang ka rin mamasol. Taan lang ka diha. Ay ko ka na. Awa diya. Lourdes, ay gusto kitok mo good. Awa diya. Sikaran ko. Ikaw, sikaran ko na yung manggos tibi. Usa man ka? Ano din naman ani may patibaw sa kuha? Pabiyan ka sa may matulog sa may kanahan, anak. Ha? Saan mo tawag ka eh? Ayoko na pagsurya. Mura kag kuha na. Tapa na kay ganahan niya. Ganahan ko, didugay ka sa sala matulog. Kaya mamamanghuran ng imong anak. So ipakawan ni mo, pakawan na ni mo udlot sa tangan-tangan. Tao kay. Kawan na, hawa. Diri. Wes, kung di ka mawawala, ako'y tulog. Dito ko sala matulog. Diyan ka na. Lourdes! Saan ba yahanan niyo eh? Boss, basig na pa yung Wala. Kani ko kaingon. Kita ka na. Papel. Oh. No Becante. Wala. Wala gid. Sir, Tanungan nyo lang masa na niya, mga bolt niya. sir, basig unsa sir. Kaya na katrabaho sir. Wala ko ilabutin mo. Wala lang. Ang kakanik. No Becante. Brad, Uy, bakande! Uli! ito
pagani ko ka. Brad. Pakita di. Uli. Chip. Chip, excuse me, Chip. Ito, may sikyo dali. Chip. Sabi ata. Apply ako pagka security guard, Chip. Wag may bakante na. Chip, maluwi ka, Chip. Asad lang ang trabaho, Chip, kaya na ako'y anak, Chip. Wala mi ka. Walig na ka ano kong anak, Chip. Di problema na ako na. Kasi may gusto niyo mag-ihaw kong isa nila para mabakante lang. Gusto man yung kang mawadaan pong trabaho. Chip, Ulit na. Tara na, anak. Tara, mga hawa, tagri kayo. Mamatay, tas pas mo, diri. Sa kagutom, diri. Na. asa mo? Pabiyan. Buwi. Tara na, anak. Asa mo? Simbot pasabot ani. Tara na, kordapya. Hindi ko magkuyog ni Mama. Mapas mo ka diri, tanawa ko. Guspad na kayo ka, oh. Anak ka ba, baka mauwan ako sa mga silingan. Ingnon ko niyo, nga bata pa nag-up na ka. Kung sa galus pa na ng agi ni mo. Asa? Kung sa lalaki ka, mura kagwa ka na tuli. Tara na. Pagi-ami. Lourdes, asa mo? Anong nagdakag bag? Balik isang balay. Di na ba na imong bag? Akuwara ba na? Tara, Miller. Tara. Ato sa balay. Muli mo papa. Anong uli mo ka dito? Daan ko ni mo? Kung sa man niya mong buhaton dyan, magkagwan lang ko niyo dire. Ha? Mamatay ko sa pas mo dire. Lourdes, Wala na ko'y panahon kayo chika-chika. ato sa nisgutan isip Sa magtiayon. isko tayo eskwelahan. Mo gani, ato sa Ayaw na lang, wala na. Isinap na. Sagot naman. Gusto kayo mong kaon rin, Julin? Ha? Tara na, anak. Please, Huwag pulos na yung pulpul na yung papa. please, Lourdes. Open you guys. Bye! Lourdes, Yan ka na. Tara ko na piya. Ginanda ka nga, mailis. Wala pa yung salita. Wala yung po. Lourdes, Para ka na! ibuli ba yan ang bag, ha? Uwar ba ng bag? Imuha mo bag di.